M or ginatawag mo sila Mantikaw Melody. It was indeed a very delightful Mantikaw melody. Akong gi-greet ang tanan nga mga kahigalaan nato dinhi sa Cagayan de Oro. Hangtod sa didto pagyud sa tanan nga mga dapit nga maabot sa atong programa. Pag Next. sa tanan. Happy Sabbath and happy viewing sa tanan nga nakakita karon sa atong programa Panimbaya sa Kabuntagon og usab especially sa akong family sa Mantikaw, Harmin, Aninyon, Kagubkub and Enson family. All right, ma'am. Panimbaya sa Kabuntagon. Greetings sa akong family sa Mantikaw, sa Katipay family and Ubagan family. And of course, atong Jen, nag-inusaran Jen. Sir? Naurot na nila tanan. Anyway, ma'am, invite our viewers nga magbisita sa inyong Mantikaw Church. Yes, gina-invite mo na mo nga visit sa mo ang church labi na nga murag istorya ni karon nga mo'y pinakadako nga church all over Wow. Philippines, Misamis Oriental. Mindanao, Misamis Oriental, pwede. Pinakadako nga church. So, adto mo kay para bas hindi ay makahuna-huna mo og donate din ha, bisag Okay. pang tiles lang. Anyway, thank you kayo 2M for coming over. Sa laing bahin, mga kapaglaom, constipation karon ang igapaambit ni Miss Laila para matabangan natong panglawas para makontra ning constipation. Atong sayron together with Miss Laila this time on Health Bits.